We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag ug have an awesome Thursday mga kapuso all over Mindanao. Labi na mga kapuso sa Dato Udin Sinsuat ug Upi sa Maguindanao Province. Sa may buntag. Mayong buntag sab Jill, kamustahon sab nato ang atong mga kapuso sa Omar ug Maimbong sa Sulu Province. Mga kapuso, sanglit ni patok gayod ang mga plantito ug plantita karong panahon sa pandemya. Busa gikahiligan na sab sa uban ang pagpatsada sa mga kaang. Ug karong buntaga, atong makauban ang kagayanon nga si Ma'am Grace Sumabat kinsa nahilig sa pagpanindot og kaang pinaagi sa pagpinta. Samtang sayog mga kapuso, atong sayron ang diskarte ug sekreto sa tagumenyang entrepreneur nga si Sofia Hosain kung paunsa niya napalambo ang iyang ice cream business. Ug makauban usab ni Attorney Resy Sabestok ang tambalang Michael nga sila Mikey Quintos ug Kelvin Miranda. Pero una ka na mga kapuso, nasayod ba mo nga adunay tourist attraction dinhi sa Cagayan de Oro nga susama ang istruktura sa arko nga gibuhat ni Noah? Dili na ikatingala nga gitawag kining Noah's Ark nga gitukod sa peak sa syudad, partikular nga nahimutang kini sa Indahag Hills. Ang maong barko gibase sa iconic biblical ark nga nagsalbar sa mga mananap gikan sa dakong baha. Giablihan sa publiko ang maong tourist attraction kaniadtong 2018. Makita sab dinhi ang statue sa mga hayop sama sa elephant, giraffe ug uban pa. Mga kapuso, karong buntaga atong ilailahon ang usa ka tagumenya nga misinati og tamis nga pag-asenso gikan sa ato ang all-time favorite nga pampalamig ilabi na karong summer season, ang ice cream. Ug atong makauban si Sofia Hosain. Good morning, Sofia, ug welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Good morning, Jill. I'm fine. Thank you for asking. Well, thank you so much po no for gracing our invitation. Yung makauban ka namo karong buntaga dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Ug una-una, Sofia, among nasayran nga pinaagi sa imong dedikasyon nga mulambo ang inyong panginabuhian na ningkamot ka aron makakat-on sa pagbuhat ni ining ice cream. Na syempre, paborito pud kayo nako, no? Pwede ba nimo ma-share sa mo ang imuhang nahimong diskarte? Nagsugod gyud ko aning ice cream. Actually, gikan siya sa akong sister-in-law, which is I asked her nga kung pwede tuluan po niya kay gusto gyud ko mag-business. Bata pa ko, kahit ano nga business ginasudlan ako. I was thinking baka pwede po siya i-market. During that time kasi, ang kita manggod sa akong husband before nga nag-work pa, dili siya ingon nga na. Though kami ragodoha sa house, then gusto po ko ka ng magkaroon og sariling name bitaw sa business nga ma-proud ka kay syempre ako man na ana good sir. O katong bag-o pa lang ka, ma'am, nga nag-engage ni ining ice cream business, usa pa ang mga challenges o mga pagsulay nga imuhang nagian? First of all, marketing. Pinakalisod sa katong pag-start ni damo marketing. Siguro mga pila ka months nga ang halin, malipay na ko, moabot siya 500, kanang, na nipalit, kanang good nga excitement mong ma-feel. Apan Sofia, sa karon ba nga daghan kay kompetensya labi na nga summer no og patok kaayo ang ice cream, labi na nga pwede pud siya nga pang sagol no sa halo-halo. O sasab ang imong diskarte aron murag mo stand out good ang imong klase sa ice cream? Tuod bitaw Jill no. Karon nga summer gyud, actually demand man gyud siya kay summer man. So na ako yung mga strategies nga ginagmay. Actually gusto po ko mag venture og another business gani nga unta halo-halo using my ice cream niya.
karon po, aside sa ice cream, naapog ko yung ice candy, sir, nga ginabuhat, back up the ice cream. Og syempre no, kaya lagi nag-istorya ta about ice cream. Interested ko kung sa ba nga mga flavors o na ba kay mga unique flavors na gina-offer? Best seller actually nako Jill kay si Mango Grahams and Madeline. Asabi nga exhibit kana gid sila ang duha nga kanang murag maorab bitaw puy nailhan. Naapo koy charcoal, naapo spicy choco, cookies and cream, purple yum. O karon ba pila na ba imuhang mga branches? So asa na ba naabot ang imuhang mga klase-klaseng flavor sa ice cream, Sofia? Just mga resellers lang siya Jill actually. Oo. Kasi klase na ay sa New Bataan, sa Gabi. Actually, itong awa pa nag-pandemic, naabot ko siya Jensan. But then, nag-pandemic, naglisod mi og sulod. And daan sa Mati, Maragusan. Ang uban gani, sila gi mismo mo anhi diri sa amo sa balay. And speaking of in this time of pandemic, no, unsa po imong diskarte kay lagi ang ice cream dali lang siya ma-melt. So, paunsa ba imuhang marketing sa imuhang ice cream aron no nga maka-income gihapon ka? Atong Holy Week, first time ang mo sa nagnegosyo ko sukad nga naga-sell online nga naara ko sa house. First time ni naka-earn og more than 20,000 in just one day. Wow. Grabe ang delivery. Oh, yes po. Grabe ang delivery sa akong bana kay dili ba makalabas lahat ato Jill. Nya mao to nga hala na amaze kaayo ko nga hala oy grabe mamuhat ang ilo pero I don't know pasalamat mo to nako pandemic siya. Okay, I'm sure ato mga kapuso viewers karon Sofia nang hinam-hinam na nga matilawan ang lasa ni ining imong mga ice cream ilabi na kining spicy choco ice cream. Pero ikaw ba unsa ba imong ma-advise sa mga buot pod mag-venture into ice cream business? Advice lagi na ako sa kanang musulod into dili lang sa ice cream nga business, any nga business, tiyaga gyud. Tiyaga unya hard work and ampo lang gid ta kanunay sa Ginoo nga ubanan ta niya sa atong pagnegosyo. Alright, ubay-ubay na ang mga pagtulunan og inspirasyon sa kalambuan ang among natun-an gikan sa imong istorya sa pagnegosyo, Sofia. Gikan sa simpleng dedikasyon ug pagpaningkamot, nakabot nimo ang kalambuan. Moong daghang salamat, Sofia, sa pag-share sa imong istorya dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Daghan pud kaayong salamat. Mga kapuso, chillax mo. Mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best luck tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Arjel! May buntag mga kapuso, welcome to Best Talk. Karubuntaga kilig vibes ang hatod kanato ng Michael Tandem sa The Lost Recipe. Walay lain pa, kundi sina kapusong Mikey Quintos and Kelvin Miranda. My buntag Kelvin and Mikey, welcome of course At Home with GMA Regional TV. Congratulations to the newest and most trending love team ngayon, ang Michael. Naku, how are you guys feeling right now? Maayong buntag. We're okay and thank you so much. Maraming salamat sa lahat po ng sumuporta sa amin dyan sa Davao. And God bless you. I hope everyone is safe there. Maayong buntag din sa inyo tanan. Tama ba? Maayong buntag din sa inyo tanan. And maraming salamat sa suporta ninyo at taos puso kami papasalamat. Sana hindi lang sa The Lost Recipe, kundi kung sakaling magkakaroon ulit kami ng tambalan with ni Mikey, supportahan niyo ulit kami. Pero sa ngayon, lubos kami nagpapasalamat sa suporta niyo sa The Lost Recipe. Of course, Mikey and Kelvin, very positive talaga ang response sa mga viewers sa The Lost Recipe. But we're wondering, medyo kinabahan ba kayo at some point sa magiging reaction ng mga viewers sa Love Team and of course sa show ninyo? Meron ka bang ganun, Kelps? Kasama naman yun. Kasi first time natin mag-work. So, hindi nawawala sa akin yung kung tatagapin ba tayo ng masa, kung magkiklik ba yung nasimulan natin. But positive tayo eh. Mag-isip, hindi sa COVID. Okay? Positive. So, nangyari, nag-click tayo. So, pinagtrabahuan naman natin siya ng maayos at pinagtulong-tulungan natin lahat. At nabuo siya ng pagmamahalan. Ngayon nung dinatanong yung ganyan question sa atin, parang di naman ako kinabahan. May tiwala naman ako sa galing mo and sa galing ni Direk Monty at lahat ng mga kasama natin.
What are your first impressions of each other? At did that change ba when you started working together? Umpisahan siguro natin kay Mikey. Akala ko masungit siya. So yes, I guess that answers the question na it did change. Kasi hindi naman. And natutuwa akong panoorin at kilalanin siya kung paano talaga siya. Yung trabaho, paano siya makisama. Hindi naman ako na-disappoint. Ay, okay. Kailangan ng approval. Nag-step back ka ng konti doon Nag-step. How about Kelvin naman? What was your first impression of Mikey? Hindi nalalayo sa first impression niya sa akin. Same kami ng energy. Siguro parang gusto namin makilala isa't isa pero hindi kami nakapag-usap agad. So parang ansungit niya rin para sa akin. Baka na-intimidate tayo pareho. Kasi same energy same feelings, naramdaman. Pero nung nakilala naman kita, yun, sobrang bilib ako dyan sa tao. Kasi very professional siya. Tapos mabait, malambing, saka matapang na babae yan. Palagi ko sinasabi. Actually, sinabi ko rin sa kanya kanina. Tapang siya. Lagi. Mikey, share with us naman ano yung hindi mo malilimutan na bonding moments inyong dalawa. Pinagluluto kami ni Kelvin lahat. Tapos yung mga kantahan namin, yun nga yung pinaka-namimiss ko. How about Kelvin naman? What do you think is your common ground with Mikey? Any similarities that you find sa kanyang personality with your own personality as well? Siguro yung pagiging mahilig namin sa music, parehas. Doon kami talaga unang nagkasundo. Ay, nakikinig ka pala yan. Uy, ayos yan Parang gano'n kami nag-start. Tapos parang lumalim na may mga perspective kami na may pagkakaparehas. May mga pananaw kami na nagkakaisa. Doon kami hinatid sa magandang chemistry, sa pagiging magkaibigan namin. So, doon. Aba, medyo may kahulugan naman ang pagkasabi ni Kelvin doon. But Mikey, after getting to know Kelvin even better throughout ng mga tapings niyo and nung nag-lockdown, what do you admire most about him? Tagal! Gusto mo yun? Nakikita ka ng sagot na yan Hindi. Siguro ngayon pumasok ko sa isip ko yung kaya niyang unahin yung pangangailangan ng iba bago yung sa sarili. Although sometimes he can be a little bit distracted kasi focus na siya dun masyado. Nakakalimutan niya yung sarili niya. But that's what I admire about him. Yung ability niya to do that. Parang I can see how other people have a hard time doing that. Hindi siya nag-hesitate unahin yung ibang tao. Hindi siya madamot. Pero ito, Kelvin, hindi pa kasi kami makaget over sa tambalan ninyo sa The Lost Recipe. At na-mention nga kanina ni Mikey na pinagluluto mo daw sila on the set. If you were to cook again for Mikey, anong meal ang ipe-prepare mo para sa kanya at bakit? Gusto ipagluto siya ng paborito niyang pagkain. Ano yun? Kare-kare. Bakit naman kare-kare? Masarap ba ang kare-kare ni Kelvin, Mikey? Wala na try yung kare-kare. Kasi sobrang mahirap i-process yung kare-kare. And feeling ko pag naluto yung kare-kare kasi perfect siya pag sinerve sa taong mahalaga sa'yo. Okay! Hearts flowing all around us. Mikey, in response to that, kung pagkain naman si Kelvin, anong klaseng pagkain siya at bakit? Siya ay... Hindi ko alam bakit adobo yung nasa isip ko. Kelvin is such a versatile actor and mabilis siyang mag-adapt. Yun yung napansin ko sa kanya sa pangangailangan ng mga taong nasa paligid niya. And yun, kaya adobo. So yun. Sige, So, okay. Okay ako doon. Gusto ko yun. Okay. Thank you Salamat sa pag-build up sa akin, Mikey. Thank you. I got you. I got you too. Mga kapuso, at ang iugma ang part 2 sa atong chikahan with kapusong Mikey Quintos o Kelvin Miranda. Muna ang chilang mo mga kapuso kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.
Mga kapuso, sanglit nagkadaghana ang mga plantito o plantita dinhi sa Mindanao. Ni patok na sab ang mga patsada nga kaang. Gani dinhi sa Cagayan de Oro City, uso karon ang mga kaang nga adunay cute designs. Atong sayron ang mga disenyo kauban si Ma'am Grace Sumabat. Ma'am Grace, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Hello sir, good morning. May buntag sa tanan. Ma'am, short background, paunsa ka ba nagsugod sa pagkahilig sa mga tanom, ingon man sa mga kaang? Okay sir, actually nag-start ko og tanom-tanom last year March pagsugod gyud sa lockdown diri sa CDO. Pero ato nga mga panahon ang mga usually ginatanom pa lang nako sa backyard is kanang mga gulay-gulay, kanang edible nga mga tanom. But then niabot din ang time nga ang plantita fever nga daghan na kayo ang mga barter po do mga tanom. So dito po day nagsugod nga nagtry ko og kaning mga ornamental plants. So ma'am, paunsa sab ninyo na hunahunaan nga pintalan ang mga kaang nga ginabutangan sa inyohang mga tanom? Sa amo mangumbala is gamay ra ang area nga naayuta. So since nahilig man ko og tanom-tanom na kailangan ko og kanang mabutangan sa akong mga plants. So that's why nga nangita gyud ko og mga pots kaang nga akong mabutangan. Pero during that time nagkamahal na ang mga pots kay tungod lagi ni patok man ang pagtanom-tanom sa mga tao. So nangita ko og alternative way nga or cheaper pots nga pwede na ako gamiton sa akong mga tanom. I choose to use clay pots kay para sa ako mas lig-on man gud siya, especially nga kanang mabutang nimo siya sa gawa sa imong balay, sa outdoor, dili kayo siya dali mo brittle compare sa plastic. So dito na ko nahunaon na nagsugod nga pintala na ako drawingan para lively pud siya tan-awon. So ma'am, paunsa pod mo nagka-ideya no na pwede di kini kakuhaan og panginabuhian? Sir, kato pagkabalo na ko nga busy man kayo ang mga tao lagi sa pagbarter sa mga tanom, and then pag start pud na ako og paint sa ako ang mga pots for personal use lang unta to siya. Gi-post na ko sa ako ang Facebook page, Facebook account, and then naada yung nagsugod na mga friends na ngutana nag-message kung tagpila og gabaligya ba daw ko, pero ato nga time wala gid yabot sa akong huna nga inegosyo nako siya. Pero ma'am, aduna pud ba yung mga higayon nga ikaw mismo ang gadesenyo sa inyuhang mga kaang? O ginaunsa pud nimo pag-conceptualize ni ini nga mga designs? Yes sir. Mostly sa among mga designs is preferred yun nga kanang preferred design sa mga buyers. So mingon sila nga gusto ko og cartoon characters. So syempre mangita ko sa Google, mag-research ko kung unsa gusto nila nga cartoon character, kumingon sila o gusto ko og kanang abstract, unsa nga klaseng abstract, pero napod may kanang own gyud nga personal nga designs. Then mostly lang dayon is katong mga designs nga gusto sa buyer kay we do personalized pots man. So kung unsa ang gusto nila nga design mo to ang amo ang i-paint sa pots. Ma'am, tagpila pud ba ang kining mga kaang ninyo og unsa pud ang basehan sa matag presyo niini? So sir, ang size sa among mga pots is nag-range from small, medium, large, and XL. Ang small size nato naa sa 60 pesos, ang medium is 90, ang large is 140, and ang XL is 170. So ang i-consider na to ang cost ani sa syempre sa pots, ang paints, and ang effort, and syempre ang pag-deliver po dayon namo sa products. Ma'am, unsa pud ang kasagara nga feedback sa inyong mga customer sa inyong mga produkto? So far sir, nalipay sila kay first of all, ang gusto nila nga design na ilahag yung nakuha kay kung adto magugog sa mga malls, ready na ang pots bitaw dira kanang ang uban walay design. So sa amoa is sila mismo makapili sila unsa nga design nilang gusto. Ma'am Grace, unsa pod on a personal note no, unsa imuhang nakita nga epekto
sa pagpintal og kaang og pagkaplantita ngadto sa imuhang kinabuhi? Sir, I find pot painting very kanang therapeutic siya para sa ako, and then at the same way distressing siya kay ako manggod is nag-work ko sa balay lang, home base. So anad ako nga naa sa balay, pero since manggod nga kanang nagka-COVID, so restricted ta nga maggawas-gawas. So ang usual activities nato dili na nato pwede mabuhat. So murag para mawala ang ka-board lugar nako ay na-discover nako ning mag-pot painting, which is additional nga kalingawan. Daghang salamat Ma'am Grace sa imuhang oras nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay. Say nagsugod lang sa pagbaligya kani adtog ice cream sa iyang mga kaila. Pinaagi sa iyang dedikasyon og diskarte sa pagnegosyo. Nilambo gayud no ang ice cream business ni Sofia Hossain sa Tagum City. Diin na siya gina-offer ng mga unique flavors. Samtang Jill, wala gayud gi-expect ni Grace sumabat nga sa simpleng pag-post niya kaniadto sa iyang obra nga painted pot sa social media. Daghan gayud ang naganahan og nahimo na niya kining panginabuhian. Sa mga kapuso, dakong pasalamat sa Michael Tandem ni Mikey Quintos ug Calvin Miranda sa walay puas ka suporta sa mga kapuso Mindanawan sa The Lost Recipe. Ug ato pa silang atangan mga kapuso ugma sa buntag. Alang sa part 2 sa interview. Kauban gyapon ni Attorney Resi. Mga kapuso, unta na-inspire og nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni May West nga you only live once, but if you do it right, once is enough. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.